Sa unang pagbasa, gipapili ang mga apostoles, sila si San Pedro, mga kauban, kung mo padayon ba silag sangyaw, mahitungod ni Jesus, o silutan sila sa kamatayon. Kung kamo pa'y papilion, unsa may inyong pilion, mo padayon og sangyaw o magpakamatay. Audi, mo padayog sangyaw unya silutan sa kamatayon, o muundang og sangyaw unya dili nakahilabtan. Unsa may inyo? Sige, lingay mong tupad, inaasa ka na. Ang gipangayo sa Ginoo nga kita unta kamaong musaksi sa kamatuoran nga langit nun. Kay matod pa ni Jesus, ang mga tao nga iya sa kalibutan magsulti sa mga butang kalibutanon. Niya ang iya sa Ginoo magsulti ug magbuhat sa mga buhat nga Dios nun, langit nun. Daghan kay nato nagdebosyon sa lain-laing mga santos, nagsigig simba, sigig himo aning mga activities. Kita gani din sige taghimog activities. Ambot unsa na sa gatong orasa wa man ko mo padayog tan-aw sa activity kagabi katong beauty pageant, tan-aw mo ato. Wasad mo. Amo to mga kalingawan ba kay atong paningkamot nga mahimong makahuluganon ang atong pagsaulog sa kapistahan ni San Vicente Ferrer dinhi sa atong parokya. Ang kuyaw kun kutob ra gid ta sa kalibutanon nga kalipay. Unay kuyaw kayo. Unsaon man paglahos ngadto sa Dios nung kalipay, kana bang maningkamot ta nga atong lipayon ang Ginoo, bahala nagkasuk-an tas kalibutan. Mao na nindot, mo ginay tinuod nga kalipay, mao sad nay tinuod nga kinabuhi. Kada bang musugot tag patyon dinhi sa kalibutan basta buhion lang tas Ginoo. Gikablita na imong tupad. Ina okay ra nimo mamartir ka. Nagidaghan di gyud mulingi. Nya mao man niya to problema. Nindot kay ta dinhing tanawon simba, pero inig-ingon na andam baka magpakamatay sa imong gisimba. Unya na lang, not now. Ana muna kining atong santo si San Vicente Ferrer na atay giingon nga modelo ni siya sa pagkabig ug pagbalaan sa katawhan. Unsa man gyoy makakabig sa katawhan, ang pulong ug ang buhat sa Ginoo. Si San Vicente Ferrer, ang iyang pulong ug ang iyang buhat nakasentro Diyos Ginoo. Muna nga kining atong kanang sayings des babawng prinsipyo ni San Vicente Ferrer, importante kay na natong memorizon. Gikonobi ay mugtan aus babaw, memorize lang is i-recite o kusog. Ready, go. Kamubo rana pero nagiuban wa gyud katingog. Ako magipasiplatan ang baba. Kusga ginagsulti, whatever you do, think not of yourself but of God. Bisan unsay atong buhaton, sa pulong baka, sa buhat, bisag unsa pay atong unahunaon, ang Ginoo gyud mo'y atong unahon, dili ang kaugalingon. Muna dinhi kining atong mga gipangbuhat gididikit ni nato para sa Ginoo. Dito ko sa paghatag na kog talk kagabi before nagsugod ang beauty pageant, akong giauhag sila nga hinaot unta nga ang kaanyag
the beauty sa lawas makakunik unta sa beauty sa kalag. Na kung magsigilan tagpa beauty ani atong lawas, niyang atong kalag laksot kay gnaong tungod sa sala way kapuslanan. Daghan kay mga beauty queens sa tibuok kalibutan nga ni ending nga kriminal, ni ending nga miserable ang kinabuhi, nagdepresyon, ang uban naghikog pa tungod kay nabulit sa sala ang ilang kalag. Nilingi ako no imong tupad nga unsa man ang imong beauty, apil ang kalag ana. Ina nakanabang imong beauty, apil bang kalag, sige lang tag korte-korte anang buhok, color-colors buhok, korte-korte anang kilay, ala badlis anang kilay, aron yun beautiful, siging papaseksi, ana abli-abli pa anang mga lawas, pakita anang lawas nga kanina lay gitungtungan dinis mga babae. Haron yun kuno beautiful, mura bitag kamong mga babae ba, murag ang inyong hunahuna dili hinon tanan, pero murag mo hunahuna sa kalibutan nga the more ablihan inyong lawas diha sa publiko, the more nga mahimo mong beautiful. Tinuod ba na? Do you believe on that? Nga the more nga inyong ablihan ang inyong lawas, kanang gamay na lang kayo ibutang nga tabon, the more nga beautiful mo. Bantay Oy, maunay paradigm sa kalibutan. Congratulations kay wa mo din himo apil ana. Kay mauwaw masan mo ablihan na inyong lawas, kay wa naman say makita diha nga arang-arang. Nga tiwasono naman sa moksagaran. Pero para sa mga batanon karon, sus maningkamot gyud sila. Ablihan gyud ang lawas kay mao gyud nay makahatag og beauty. The more nga buhaton na-emphasize ang lawas, mamatay ang kalag. Muna inigkuyog sa uyab, niya abli kayong lawas, ang uyab sad, yawanon sad kayo, hala dayon, yawa-yawa dayon, tinukhangay, hangtod na lang mga buntis, way mga kasal. Unya, kay wap amay kasal, ala, puyo-puyo lang usa, niya kay wap pa masay pangita, adto na sa ginikanan magsaling. Kapoy, no? Usahay mo, anhi pa dinhi. Na ini-comment sa akong wali nga niingon ko, komedya ko ba? Akong giingnan to katong nangayo din pader para in taon kaon sa akong anak. Nya siging mabdo, sige lang sa pangayo nako ay la napakanay mong anak ko. Ingon din siya, mamatay niya pader nako, mas may pag mamatay na bata pa. Ingon siya, ingon ang ni-comment, grabe sa nimog ba pader, musugot kang mamatay ang bata. Inako, kung mao naman lang sa nay hinungdan nga mamatay tungod sa kanaganing kapabaya, ka-irresponsable sa parents nga sige lang sugal, mo inom pa, mag-drugs pa, nya siging panganak, mas may pagmamatay na lang sad nga bata pa kay wapay sala kaysa inigdako na sad, mag-drugs na sad, mag-inom kay moro man sa tuy itudlo sa mama. Bitaw si Santa Rita og Cassia, sa dihang ang iyang bana gipatay sa ilang away-away nga kaning kuan ba, clanis man to sila, gipatay sa ilang kontra. Ang iyang anak duha ka buok laki gisulsulan sad sa iyang uyuan, sa ilang uyuan nga manimaos ta nga ang iyang anak nituo kay ila man tong culture mubaos hinutdanay ba sa titawagan ng namo to salida na hinutdanay islahi. Ano sa to? Basta muna. Unsa may gibati sa inahan, Santa Rita. Naguol siya ang iyang mga anak nga wap ama bulingi sa dugo ang ilang kamot. Makapatay na sa dunya.
kay mo revenge sa nahitabo silang amahan. Niampo si Santa Rita, Ginoo, ayaw sila itugot nga makapatay. Kung di manggid sila mapugnan, hangyo ko nimo, patya na lang silang duha. Ay gisakitan Rastiano patay ang duha. Oh, inahan nga buutan, nagampo nga patya na lang ako mga anak, mga ulitaw niyang anak. Bekin sa inyo din yung inahan namin ngon, ugmaw naman lang sa gina, Lord, nga musuyop niya akong anak. May pagmakras na lang nis motor. Kunya, mabuak ang mo anak mo. Dili no. Oh, kalibutan nun, kahit kalibutan nun. Lawas lagi atong gitanaw. Ang kalag, mauna ang mga martyrs. Mauna inaasaw na hona sa mga martyrs. Kung musunod ko ni ining nagtudlo na kog dautan nga mo'y akong buhaton sa akong lawas, may pagmamatay na lang sad ko. Mo na mga apostoles, giingnan sila, di gyud mo muhunong, mamatay gyud mo. Ang sa ilang gisulti, palabihon na mo ang pagsunod sa Ginoo kaysa tao. May pagmamatay na lang sad mi, kung pabuhaton man mi dinis kalibutan, papadayonon mi puyo, pero magtuman mi sa sugo sa tao. May pagmamatay na lang sa mi. Mo sa may gibuhat ni San Estanislao, usa ka obispo, sa dihang gisugo siya pagbiya sa iyang pagtuo, pinaagig pag-practice sa gusto sa emperor, sa hari, nga dili katoliko, iyang gipalabi nga atubangas mga tao, patyon siya. Ano na? Kay matod pa ni Jesus, ang gikan sa taas, gikan sa langit, labaw sa gikan sa ubos. Unsa may gikan sa taas? Espiritu Santo. Unsa may gikan sa ubos? Lawas. Sige, lingay mong tupad. Nakanang imong lawas, gikan ranas ubos. Sige. Ay pagsigig atiman, anak. Ang gikan sa taas, ang kalag, ang Espiritu Santo. Maoy atiman na, kay mausa na mo balik ngadto sa taas, ug mo atubang, ug hukom. Kanay atong limpyuhan, kanay atong atimanon, kanay atong buhion. Nya unsa may makapatayan ang naang kalag? Ang sala. Nya kung mamatay naman lang sa atong kalag, sa atong pagbuhi, sa atong lawas, may pagpatyo na lang ang lawas, aron ang kalag mabuhi. Ingka ka ng paghikog pa dir, sakto din na, adili, kay buhat ba na nga dautan. Ang martyrdom, samas gibuhat ni Kristo, samas gitugot ni Maria, nga mahitabo siyang anak, nga kunis-kunison ang lawas, basta himsog lang ang kalag. May ka ng pagpalit og slat, unsa man na, makaayo na lawas, o dili? Kusga. Nya makaayo sa naskalag, dili. Nya inyo nang sundon, dili. Ayo kayo. Na dako pa kay tagbayro nun. Kamura ba mahiubos dayon mo basta akong hisgutan na ning bayro nun. Ang atong SBF dag napay 41,437 ka slots nga available. Mura magwa na kayo na malit ato kuno ning ato mo hangyoon ha, palit niyo ani makaayo biya ni skalag ingon biya mo hasta lawas na atong kumbinto blisingan na naugma puhon niya dako pa kay tagbayro non kay niya pa may 41,437 ka slots nga mo man ni ang atong gigahin para ipalit ana. So paliton gyud ni nato tag 500 ni. Ang atong pista ugma na nato himuon aw di ay sa Sabado karon kasugod na tag ginastuhay Mayo naapay 12,360 ka slots nga available tag 200 pesos. Ug ato ning paningkamutan pagpalit usahay makadaot sa atong lawas kay na may uban nga moingon di na lang ko maniudto kay nga akong budget sa paniudto hastas panihapon
ipalit na kong slot. Nya moingon ka, magutman ka ana. Mas maipag magutman ang lawas kaysa kalag. Kay kaning batasan sa siging tigom o kwarta, siging tigom o kwarta, kana bang ang imog yung una-una pag tigom o kwarta, makaayo na sa lawas o dili? Unsa? Makaayo, oy. Makaayo ginas lawas kay pirmi nanakay pagkaon, di ka maproblema o masakit ka, naakay ka pa ospital, naakay maayong balay, naakay maayong sakyanan. Makaayo gyud. Napakay mga vitamins, mapalit pa nimo, imong mga maintenance, mapalit, makaayo gyud. Pero sa imong pagsigig tigom o kwarta, paningkamot og tigom o kwarta, na kontra na nimo imong igsuon, na kontra na nimo ang imong mga in-laws, na kontra na nimo imong silingan, tungod anang siging paninglanay anang utang nga imong giinteresan, aron na gyud mudaghan imong kwarta, makaayo pa nas kalag dili. Patay imong kalag, patay gyud. Mao na kanang kasagarang siging tigom sa kwarta kay nahigugma sa kwarta, giwarningan gid na ni Kristo, giwarningan sa mga apostoles, labi na ni San Pablo, the love of money is the root of all evils. Mao na ang bantay kita ni. Mao na congratulations sa siging palit og slots. Wa nahigugma sa kwarta. Nga naman ang lawas kanunay gid nang mabenefited unsay kahimtang sa kalag. Kung himsog ang lawas o na himsog ang kalag tungod kay way sala, ang lawas pod malipayon bisan pag gitorture, bisan pag masakiton, ang lawas malipayon basta ang kalag way sala. Pero kana gani mga tao nga himsog kayog lawas, niya ang kalag porting sala, ang lawas murag masakiton. Natanawan ng daghang igsa ang naong pirming galuya. Way kadasig. Ana. Hinuktok. Ngano ka? Waman. Ngayon mo. Ay ngano bang? Mura magkong nausab imong naong. Hinuktok. Ay wa, lagi na si kapangutana diha. Ana. Di ba? Kabantay mo? Pero kanang masakiton. Labi nag stage 4 cancer na o stage 5 cancer. Jutay na lang kay nahibilis ginhawa. Pero ang kalag limpyo, inigdool nimo, uy, kumusta man ka? Ay, maayo ra gyud. Hapit na ko mamatay. Mao ba nya on sa may imong plano isa? Ay, magpahaya lang kog 3 ka adlaw. Nya pwede ikay mo sponsor sa unang misa. Mo ana pa na. Oh. Sa man ipakrimit ka, daot naman kikagnaong, bati naman kikag-ibutang kaslungon. Ay ayaw kong ikrimit, oy, kay kanibiya akong lawas, hinatag bianis Ginoo, templo bianis Ginoo. Ayaw kong ikrimit, kay gusto jud ko nga ipakita na ko sa Ginoo, gimahal na ko ang iyang lawas nga hinatag. Ikaw gud nga magtan-aw nga way sakit, madasig ka sa iyang pagka-relax, sa iyang pagka-happy ug naong. Ang niduaw na mahinuoy gahilak, gahilak, masakiton ka. Kay nawili ka ng lawas, di ka malipay, i-congratulate. Inigingon sa imong papa, hapit na ba ako mamatay day, dong, pagkamuha, pag binuutan mo, ayaw paghilak-hilak, halapan no, congratulations, kalimpyo, giday ni mo kalag. Ana, di na lang ka na mo ipadialysis pa ha, so ayaw na lang. Ay na lang kong ipakimo kay ready na kay ko. Ay, ka-nice ni mo pa. Sige, rest in peace. Ano? Malinawon kayo mo. Di ba? Naman. Uy, magratol-ratol. Ako, dili ni pagpanghambog ka, pero tinuod bang yun eh. Si mama, putlada na unta to sa iyang tuong tiil. Babaw tuhod, iputol kay nagangrene. Yan ako, ma. Saman, sugot kag putlan, paandamon tag mga 350,000 pesos, iputol ani imong tiil. Ingon des mama, unya, inikaputol ana, asa man na ibutang. Nako ang masaglutuon na nato, hindi man na mahimong crispy pata. Ako ato ginang ilubong, ingos mama, unya, ang akong tiil,
inyong iunag lubong, niya ako magligid-ligid na lang ko. Naku, mo kina may tabo, pero ma-extend mo sa imong kinabuhi. Ingos, mama, ay, ayaw na. Magdungan mi sa akong tiil. Total, 82 naman akong edad. Inyo sang papa, tuan naman to dito sa langit. Ngayon na magkita mi dito. Naku, kasiguro day kang, malangit kang. Pamay nga nung di man makasiguro. Nga, sige, magkugtuman sa Ginoo. Ako sa una-una, sige, panglatos na mo suna. Langit ka ng naong ni mo. Pero ang Ginoo, di man mo kwenta ko datong ni Agi. Si mama, so ka nagatimang papa, buutan naman sa guys mama. Antod yun, nasakit sa siya, inatima ni papa. Papa, iya ba itong latoson o gapil sa una. Pero iya naman sa giatima, di nabawi na to, no? Mo tong relax na kay mama. Mama, Jesus, mga matay gitang tanan, ay nila ng putol-putol anang tiil. Among gigawas eh. Ingon kong doktor nga, parihala mo si mong mama, mga gahigon. Ako, sige lang dok, sa day ginidangatag duha kabuan. Aw, sa ragyod kabuan, og tunga. Namatay si mama, pero malipayon mi. Sige atiman. Sige hilog. Kumpisal. Awa na sana ko pa kumpisal, pag humag-kumpisal ka usakay. Sa pamay mong ipakumpisal, pati namang buutana, magsige, pagkatuog, tuog, kanin. Di pa kainom og Milo, away gasto. Milo gani di kainom. Nga, uman mo kalit og mata. Yan, katong happy few days before na siya namatay, mo kalit og mata. Igmata, may din, nagkuyog mis Ginoo, kupta niya akong kamot, gidaha ko atong kakahuyan. Lakaw, mingatos kakahuyan, layo kayo. Kapoy, oy. Pero abot may itong bungtod, sus, daghanag yung buwak, puting buwak. Nya gigoto man ko, ingon ang Ginoo, uli sa inyo, balik lang niya ako. Karon taon-taon, balik tong Ginoo. Nako, i-regards niya ako ni Jesus, maha. Siya, ako kang ikuan dito, regards. Na, pagbalik og to, na namatay, oy. Gidanas Ginoo. Ay, kanindot, di ba? Oy. Minus paggasto, lingaw pa, lipay pa. Ikaw niya pa ang lawas, ayaw nagkabalaki ang lawas. Kay tuay giandam nga lawas ang Ginoo, iilis nato. The glorified body. Og di na gito mamatay, og di na sadto masakitan, og di na gito masakit. Kadtoy atong pangandoyon nga lawas, ibili ning lawas nga matunas. Paningkamuti tong lawas nga di matunas. Muna, whatever you do, think not of yourself, but of God. Ingka mahimo kitang pobre ana pader. Amo na naton tubag sa salmo. Ang Ginoo, may kay mong nitubag ganiha. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Sa ato pa, dili siya magpatalinghog sa singgit sa dato. Ang kabos ra. Kinsa man ang kabos, wa mahigugmas kwarta, nahigugmas kasuguas Ginoo. Wa mahigugmas sa lawas, nahigugma sa kalag. Manindog na ta mga kabos.